Taga-ubay di ka? Kini tay. Wala. Mura siya og minifan. Bisag asa nimo siya dadon, madadyo nimo. Kay pwede ra nimo siya og patangag battery. Pwede isaksak sa kuryente, pwede isaksak Na alam mo lagi bigja na lang kuan unit top. Wala pa ni displace, unit top po pa. Pao pa dai. Wala pa. O ato i-display yun ni siya tay. I-display ni hapit ni Tricky. Nag-promo man mi. So nakakuan mo, makasave mo gamay. O mami kwarta dai. Di man hinuan sa pinugos tay. Mali. Yes, pinugos pahibalot gani. Nga kini. Kana mula lagi nagkuan. Wala pa ibaligaan ni. Asa sudlay? Dili sulay, massage ni. Samutag kuan ka, idara na mo ang imong tihil. Katabang ni. Na kaning na. Oo, ug makapalit ka ni, kuan pa kag isa na pay. Pilang po na. Napay free. Pila lagi na. Ug imong isa ka set imong paliton 999 pero ug ibaw man jud kung napikan mo no. Ay lang jud saba. Hindi saba. Pero pwede makatesting sa una. O sa jury. Sisa kisingi. Ikaw. Ikaw po. Tangka. Ngi. Antiin. Di. Mani hang on off. Pwede siya og battery, pwede ba siya charger naman siya kuan diri. Inyuha na lang cellphone na charger sa may gamita. Ibali na lang ba? Na. Mani pa hinay. Ni kusog. Di sa adto sa tisingire kay law may palit. Jara mo inga. Di lagi. Ay para ko magkuan mo testing ra gani. Mati asa mati tising mo. Pwede at tanan aron maka hibaw Di ka sa ko kay. Di matay. Ikaw ra jud ni kuan tay. Jara lagi. Di sa ko di lagi mong testing pa. Ikaw si Jara. Ikaw nay. Dali na. Dali na. Nani. Kasi pahingon man ni Ay damo po. Ayay nang nibilihan man. May bawaan og kalang sigana Ano problema tay mo ang videohan tay kay. Mapuan pa ka, ma-advertise pa ka. Malaghan pa. Dito jud mi sa kanang kuan, barangay hall. Sekretary ang among kuan ang mga ni may picture ara. Minsan man sige, kari dia. Okay. Singal to. Wala mo may ila-ila? Di ma ako nagpaila-ila. Isang lay. Atong kauban daw. Sama ka uban mo mali ani. Ko nagbuwag mo ni. Aga motor mo? Kasi ka drive ikaw? Di. Basta sa labi sa saraw eh. Pwede ganyan. Wala na siya. Bakon sa na. Kabaris mga pamaon mga kuan. Tukulik tabang. Galangan mga dali yung palit na. Ha? Galangan si Inday di yung palit. Di lang makompalit. Way kwarta. Ikaw ra kuanan. Anak. Diyan naman pag ayaw kang i-advertise nga na maligja ka. At mo order. Asa man dyan mo order tana? Atos kalapi. Sa Kalapi day? Dapit. Atos sa dapit sa may insect nga restaurant. Asa yung sick restaurant? Nasa ko. Kabag na nga. Na sa Kalapi na? Sa June na day ka tuon. Pangitaon sa may nga sa tindahan. Kuan, sa mo din ang company. Sa may nga day? LDL, nasa to? Kung makapalit ka ni Uwad, hindi mo kasi pwede raw duha ni hinay-hinay. Apit pa kapi pang kuhan. Ang kuhan sa tigil laka-lakaw. Nagdi naman dahil madtol mis Kalapi. Huwag mo nga na, kisa may mo. Ay, mo ko na mo dito man. Di ba, palit may kisa may mo, kamera mo nga na. Pwede rami mga hatol. Mag-deliver. Yan ka na eh. Hindi pa. Hmm. Wala tayo sa kwarta pa.